Kulminasyon sa 26th founding anniversary sa Island Garden City of Samal, bibo nga gipahigayon. Ana diha karon sa isla si John D. Esteban live. John D. Sara, aktibong misalmot ang mga Samalenyo sa ilahang parada kagarihang buntag aton sa selebrasyon sa Araw ng Samal. Samtang luyo sa ilahang pagmaya, gihatagan og ultimatum ni Mayor Al David Uy ang Nordeco hangtod Hunyo nga tarungon ang ilang serbisyo sa kuryente. Gisugdan sa usa ka parada gikan Peña Plata People's Park padulong sa City Hall ang kulminasyon sa 26 Araw ng Samal karong adlaw. Mga kapuso, kapin 10,000 katao ang misalmot sa Civic and Military Parade dinhi sa Island Garden City of Samal sa ilahang 26th founding anniversary. Usa na diha ang Barangay Miranda. Kumusta ang inyuhang parada? Happy kayo, happy! Okay, happy araw na Samal. Happy araw, mabuhay, madyaw! Barangay! Barangay! Torel! Doon na sa'y nalingaw nga nananaw daplin sa karsada. Sa kalingaw! Lingaw kayo! Go Samal! Unsa man ang imuhang makaingon ka nga proud sa Malenyo ka? Abundant siya sa mga prutas, abundant siya sa mga tourist spot. Alright. Nalingaw ka sa parada? Yes po. Nalingaw ka sa araw? Yes po. Naong sa nalingaw? Happy araw ng Samal. Let's just enjoy the day and mag-ingat. Mas nakapabibo ang makaindak nga musika ug nindot ka pasundayag ug ang presentasyon sa mga kandidata sa Binibining Samal. Gipasigarbo ni Mayor Al David Uy nga dako na ang gilambo sa isla sulod sa 26 ka tuig. Apan sama sa ubang lungsod, duna sab kini mga pagsulay nga ginaatubang. Usa na diha ang problema sa kuryente tungod sa walay klarong serbisyo. Apan kung dili pagyud daw matarong, duna sila'y pagahimuong lakang batok sa electric provider nga Nordeco. Ay ginahimo ron na submarine cable connecting Samal to the mainland in Pantukan. So I'm asking na unta by June ma-online na kay kung dili pa ninyo na ma-online ang submarine cable by June, then see you na lang. Abangan na lang ang mga susunod na kabanata kay mulihok yung taan. That mean you're going to file a case against them? Sana hindi umabot sa ganon cases would be filed, but as I have said, all options are available. Andam sab nga mopaluyo ang probinsya niini. Kini ilabi pa nga gawa sa kinahanglan kaayo sa negosyo ug turismo, dugay na kaayong nag-antos ang mga konsumante sa palong siga nga serbisyo. Ayaw na nila, hindi nila kaya, dapat siguro ibigay na nila sa tamang provider. At nakita natin na sobrang ganda ang serbisyo ng DLPC. Halos walang brownout, mababa ang singil sa per kilowatt. Ang charges nila sobrang baba at may stable na supply ng kuryente. Gipanganti usab sa duha ka opisyal nga dili na mapugnan ang paghuman sa tulay taliwala sa pagbabag sa pamilyang Lucas Rodriguez kansang propiedad maigo sa proyekto. Usa pa sab daw sa mga kinahanglang tutukan ang problema sa basura ug ang pagpalambo sa serbisyo sa tubig, labi na sa mga hilit nga barangay. Sara, kabahin aning tulay sumala ni Mayor Al David Uy nga padayon ang konstruksyon ug sa tuig 2028 hingpit na gyud kining matukod nga dugay ng damgo ug gikahimanan sa mga Samalenyo. Sara. Okay, daghang salamat John D. Esteban ug happy araw ng Samal sa ato mga kapuso diha sa Samal Island.